Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karoon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ito matatampo, nagdasingan nga siya na. Ambot ni mo, Sheena. Bisag ka sa ano, pagit gapon ka makatuon. Pila na kalalaki ang nagbinuang ni mo niya karon? Ni padayon gapon ka ng uyab ni mo, nga bisag nasakpan na ni mo sa imong atubangan mismo? Di lang ka makasabot na ako. Kay wa pamanggo ka makasuway og tarong nga uyab. Ha? Mao na'y tarong ni mo? Sa ako na hinumduman, no? Why bisan usa nila nga gitarong ka? Pulos lang ginagbinuang. Buwag kina, uy. Ano mag-antos magkagingunan ng klases mga lalaki, uy? Shara. I couldn't agree more. Lain kayo mo sa imong kambol, oy. Siya, makita na ko nga strong yun siya when it comes sa mga ingon-an nga butang. Samtang ikaw, makikagilong, Joy. Bisag kapila na ka gibinuangan. Bisag ikaw na mismo nakasakot, pero, ay, mapatayan gyapon ka. Day. Mas ka man mo kambal, oy. Buwag ito, oy. Tagan pa lalaki nga tarong, oh. Naapa ka ha? May hinoon nga nakibuwag ka na ko ron. Kaya di na ko maglisod pas pag-ingon mo. Glenn? Abin mo, dugay na kong kabuwag ko ni mo eh. Uyawan ako bakit tingnan niya gihiko ka ba? Oh. Wapo ba ako? Magkasabot na kaya ko kung yun na yung tiyo, di ba? Onsa? Onsa to? Huh, pikat ti mo. Filler kay kada. Upaw ka pero di ka gwapo. Sa? No! Ganahan mo gay ka mga upaw, God! Ambot ba, uy? Attractive, cute para na ako ang mga upaw. At sa'yo pananaw sa upaw, day? Ay, ba siya di mo sina, uy? Mga binuangan ka, kay... Physical appearance man good mo imong tanahon. Dili ilang kinahilad mo, oy. Kalawang good ato. Aw, maayo hinoon nga gibuwagan ni mo. Feelingon man day ito. Mulang. Niya mas maayo ay. Unsa ka kuyugan ko ni mo niyang Sabado? Ha? Mag-meet mi sa akong uyap. Ngiga good no? Unsa man mag third wheel ko ninyo? Nga naman di ay. At least malingaw ka kaysa anira ka din sa bay. Mahinomdom lang ka atong recent ex ni mga filler kaayo. Basta kay kuyog ta ha. Ayaw pagbalibad. Akong uyab mo ay mo libre na to. My God. First meet, unya, late ang guy? Ka-red flag ba, uy? Saba, uy. Mas red flag imong ex, no? Hindi na siya, day. Kamayon ako. Wow, ha? Lipaya, good reaction, good. Ha, bitter lang ka. Uy, iyan ang kuyog? Oh, ha?
Babe, Shara, sorry ha nga nalangay ko. Okay na, babe. Akong kambal di ay si Sheena. Hello. Hi, Francis. Nice to meet you. By the way, akong igsuon di ay si Marky. Kuya na ko. Nakaunaw na ako nga dadon na lang kay niingon man ka nga naangi mong kambal. Hi, Shara. Hi, Sheena. Uy! In fairness ha, gwapo si kuya ni mo, babe. Pero of course, mas gwapo gid ka. Ikaw, good. Oh, Sheena. At least, dili na ka makaingon nga third wheel ka kay naamang kay partner. Shara. Hala, no. Mamuwara ba gid dayon? Sige na, tana. Asa mata ninyo? Onya, unsa may mo ikasulti sa kuya ni Francis, Okay lang. Sos, bakakon. Klaro kayo na ko si mong mga mata, no? Nga interesado ka niya. Kinsa ni? Number lagi ni. Dali ka panawag, Ha? Tubag ka dayon, uy, aron may bawkag si kinsa na. Hello. Hi, Sheena. Si Marky ni. Oh. Unsa? Unsa mahinungdan nga nakikita ka na ako, Ron? Gibingaw lang ko ni mo. Oo, sa man. Nabaday mo suko. Sa tinuod lang, Sheena, nakagusto na din ko ni mo sa dihang una pa natin nakita. Kung manguyab ko ni mo ba, doon na ba ko'y chance, Sheena? Unsa? Nanguyab siya nimo? Oo, pero wa pa din ako sugta oy kay basig binuangan lang ko. Gwapo sa draba siya. Hinuon. At least nakatuon na ka. Dili pa na sa una nga pataka na kagdasmag. Nakato na lang sa tingali. Sa kadaghan basad sa mga lalaking gibinuangan lang ko, di ba? Kisa man sa dili mo tagampan na. Finally! And I'm so happy for you. Pero panit ilang una, ha? Total, kung tinud anay gid ang gibati para nimo, he can wait man. Husto ka, kambal. Wow, ha? A for the effort gid kaayo ka today. Gikuha ko nimo sa bahay with chocolate and flowers. Inya karon, gidako nimo dinhi sa usa ka mahalon nga restaurant. Nga romantic kaayo ang setup. Siyempre, special good ka para nako. Maong consistent ko nimo. Pero, murag alanganin pa makan ako. Mura mag, wapa kay Sonic. Well, let's say nga, hapit na. So, gamay na lang o mapuno na ang boss. Let's see. Kaya basin mo kalit lang unyag kalobat. How i-charge ang kuwan? Hoy, bastos, ha? Joke na ganun. Lagi. Kau cute. Wow! Hala, ka nice sa setup, oh. Sofia? Oh, may kinakailakan ako.
Abi manggod na ako nga gikalimta na lang ko nimo sa impit. Human sa tanang wa ka na magparamdam nako. Sofia. Kinsa siya? Oh. Well, nanguyab balay ni siya nako pero wa na ko gisugot tungod kay gusto kong i-take time ang tanan. Gusto ko nga dili magdali-dali. Pero I was exclusively dating him until such time nga kalita siyang wa magparamdam nako. Uyab na mo? Oh, Well, obviously, tingalig easy to gate ka, maong ikaw na lang ang iyang gipursue. Sofia, mahimo ba? Ayaw paghimog iksina din eh. I have to go. Sheena, wait! Let me explain. Sheena! Naasa sa gawas. Dili ni mo gawson? Di na ko kambal. Kapoy na. Kota na kay kus mga lalaki nga wala ing nahibawan ko dili pasakitan lang ko. Pero abi ni mo, sa ako nakita ni Markino, seryoso ba ikit siya ni mo? Sorry. Pero di na ko madapa na. Kambal, Kapoy nag-uyab-uyab uy, magbuwag lang ihapon. Mas may pagdili na lang, di ba? Sheena. Si Francis mani, uyab ni Shara. Nga naman ka? Oh. Hello? Sheena, available ka ron? Yes, nga naman ta? Magigsabot unta ko nimo. Gusto kong i-surprise imong kambal good. Mag-propose na ko niya. Ha? Mao ba? Kanindot, may noon. Okay na ba kung i-appeal ta ka sa maong surprise proposal party? Yeah, sure. Nga kong dili. Kano sa man? May pasikambal na ako. Masettle down na. Samtang ako ni sige, paghihapong binuangan sa mga lalaki. Sheena, ready na ka? Yes. Ang okay ra kung saluyong mo mag-stay. Wa mo kung kay bawo imong kambal nga niya mo din ni karon. Nya paduong na kuno siya. Sige, sige. Okay, ra. Kanina raman to nag-ingon si Francis nga padung si Shara dini. Anong hangtod rin? Paong maghihapon ang suga dini sa venue. Asa man is Francis? Mukawas ko ba? Ako naman lagi usa dini. Francis! Francis! Ay! Surprise! Gipasigan nila ang suka o naanatumong na ko ang spotlight. Surprise, kambal! Shara? Sheena. Oh. Will you marry me? Marky? Marky, unsay? Di ba matod mo? Kapuya na kag-uyab-uyab kay binuangan na ka. Di magpakasal tag lahos. Aron di na ka mabala ka pa. Aron ako sa ma-prove ni mo. Nga sincere ko ni mo, Sheena. Marky? Will you marry me? Yes, Marky. Yes. Never dream, 'cause I always thought that dream and was forget, just a childish thing. And I could swear love is just a game. 1 month nga nagkauyab, human nagpakasal dayon. Ug makaingon ko nga swerte nako this time with Marky. Kay nakita nako kung unsa kunya kapinangga o kamahal.
Karon, minyo na mi, og naanay duha ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat, RMN.